We are blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Roque sa Universal Church. Dili kayo ni siya sikat, pero dinhi sa atong Pilipinas kuan kay ni siya sikat kaayo. Muna nga magpasalamat kita niya, ilado ni siya nga healer, munang uban ni San Roque atong iampo nga mga ayo unta ang mga masakiton, labi na gyud ang napektuhan ining COVID, ining variant sa COVID, ug ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga mahatagan sa ila karong mga gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagtudlo ka kanamo nga ang mga sugo sa langit na tingob diha sa paghigugma kanimo ug paghigugma sa among isig katao, himua nga matipon kami sa mga gipanalanginan dinha sa imong gingharian, pinaagi sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy diha sa pag-awat namo sa panig-ingnan ni San Roque. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghukom. Unya ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo ug nialagad sa mga Baal. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ang Dios sa ilang katigulangan, ang Ginoo nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Nagsugod sila simba sa laing mga Dios, ang mga Dios sa katawhan ug nilibot kanila. Misimba sila sa maong mga Dios ug nakapasuko kini sa Ginoo. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal ug sa mga Astorot. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel ug mitugot nga sulugon ug tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila ug ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa panahon nga moadto sila sa panggubatan, ang Ginoo nagkigbato kanila sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo. Unya ang Ginoo naghatag sa Israel og mga maghuhukom nga maoy nagluwas kanila gikan sa mga kaaway. Apan wala sila mosunod sa maong mga maghuhukom.
Wala sila magmatinumanon sa Ginoo o gisimba nila ang laing mga Diyos. Gituman sa ilang katigulangan ang mga sugo sa Ginoo apan kining kaliwatana wala na magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inighatag sa Ginoo kanilag maghuhukom tabangan siya sa Ginoo o giluwas ang katawhan sa ilang mga kaaway samtang buhi pa ang maong maghuhukom. Ang Ginoo naluoy kanila kay nag-agulo man sila tungod sa ilang pag-antos ug pagkadinaog-daog. Apan inigkamatay sa maghuhukom, mamalik na usab ang katawhan sa naanda nilang paagi sa pagkinabuhi ug labi pang nilad ang buhaton nila kaysa kaliwatan nga gisundan nila ug simbahon nila ang laing mga Diyos. Matig-a silang magpadayon sa daan nilang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Wala nila puuha ang katawhan, sumala sa gisugo sa Ginoo kanila, kundili nakigtipon sila sa kanasuran ug nakakaton sa ilang mga buhat. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Nagalagad sila sa ilang mga Diyos-Diyos nga nahimong litag alang kanila. Sakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki ug ang ilang mga anak nga babayi ngadto sa mga demonyo. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Nahugaw sila tungod sa ilang mga buhat ug dautan diha sa ilang mga kalapasan, ug ang Ginoo nasuko sa iyang lungsod ug gisalikway niya ang iyang kabilin. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Usa ni ana kahigayon, may miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isigkataw ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Ug miingon si Hesus kaniya, kun buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihisgutan ang nahitabo sa mga Israelita diri sa unang pagbasa nga sa dihang nangamatay na ang ilang mga katigulangan, unsa may ilang gibuhat, misugod sila pagsunod sa mga Diyos-Diyos, sa mga tao nga naglibot nila. Nya pagsunod na nila ato, nasuko ang Ginoo, gitugutan na nga sila sulungon, tulison, pamatyon o nangabihag sila. Nagkalisod-lisod na sila maayo. Bisan gani og makigubat sila, ngilngig makay na sila sa gubat ni mga Israelita, hantod gani karon sige ni sila gubat, hilig ay gubat. Pero mapildi na sila sa ilang mga kaaway. Kay ang Ginoo na matod pa sa unang pagbasa, nakigbatok na nila. Imbis sa una ang Ginoo mo dipinsa nila, mutabang nila, karon ang Ginoo mao nay ilang kontra. Ug ngano man ni tungod sa ilag yung pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, di ay nangutana diri unsaon niya pagsuod sa langit. Niya ingos Kristo tumana ang sugo sa Ginoo. Ana. Niya unsa may sugo sa Ginoo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak. Mga simple ka, ginay common. Tahura imong mamagpapa, ana, ayaw pangabit. Unsa pa na diha? Ayaw pag sa tong lain, unang ko kibaw. Simbaha ang Ginoo, adlaw balaana ang adlaw igpapahulay. Katong 10 commandments ba? Ana. Nya ningon dayon ning batan-on, ako naman ang gituman, Lord, tanan gyud. Ako nang gituman. Unsa pa may kuwang? Dunay gipuno si Kristo nga wa sa 10 commandments. Unsa man? Siya paulis inyo, nga gusto jud kang mahingpit kanang kuan na jud kay ka, kanang suod na jud kay kas Ginoo, nya mahimo na jud kang holy kaayo, ibaligya tong tanan nimong katigayunan, nya ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Mao ni ang tumong nganong gisugo tas Ginoo ang 10 commandments aron ka maotang mamaligya sa tanan nga atong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa kabus. Ang 10 commandments way kapuslanan basta di ta ka maong mubiya sa tanan unya mo share sa tanan ngadto sa mga kabus. Mao toy makapahingpit, makapa-perfect ba? Di ba kanang mga estudyante pa ta, mangita magitag perfect score. Ang sabi gusto ninyo, perfect or na wrong?
Kanagi mga ginikanan, ingnon mga nila mga anak, basta ma-perfect ka, na ay Jollibee. Tuon sa mayo, usagon, mangupya na lang ng mga estudyante para lang yun maka-perfect. Kaya na may reward. Pero dili perfect, na may wrong usa. So, 99 na. So, na wrong usa. Wa na kay reward. Muna si Kristo sa ingon sa siya, gusto kang mahimong perfect or hingpit? Ala, ibaligya sa dang tanan. Nilakaw ang batanon nga masulubon kay dato man siya kayo. Kamo, suguon mo ron ani, igumas misa, ibaligya ang tanan niya, ipalit og slot. Sugot mo, hurot dayon niya itong slot. Lagi, kadali lang mahurot ani, 29,500 atong gipamaligya. Nya na pag yung kay sukli, hingpit nga healing and deliverance coming from God through Mother Mary. Mother Mary's healing and deliverance. Ang saban, sugot mo ni, baligya ni mo tanan, nya ipalit ni mo slot. Kamu lang din ibaligya na ninyo tanan ninyong katigayunan, nya ipalit ninyo slot, hurot na yun Ilhan mas mga naong ninyo god. Pero may ngom dem putim gaytong tigo man baligya naunsa ni father hurot og palitan ng slot, tukod-tukod anang kapilinha, ngita kay bawo sa dag kapilinha. Klaro kay na niyo mga naong. Gahapon nahalina na ta as of yesterday, nahalina na tag 1,222 slots. 28,278 slots na lang ang nahibilin. Di ba? Anya, ang sama ni siya. Kaning 28,278 slots. Daghan o jutay rani. Kung ikumparar ni sa atong mga properties, kitang tanang mga Katoliko, bisag din hilas Pilipinas, kita lang mga Filipinos ba? Nga mga Katoliko, nya mamaligya gitas tanan natong katigayunan, nya ihatag nato ngani para tukod kapilidha, ugma hurot na niya. Pero kay kusog kay tang manggunit sa atong katigayunan, ugma onanay atong bag-ong Dios kaning atong mga gihuptan karon mo na si San Roque, timing sa gayo nga pista niya karon, timing kay sa atong ebanghelyo, ang kinabuhi ni San Roque nagpakita gyud giunsa niya pagbiya ang iyang katigayunan. Una, gibiyaan niya tungod kay ibiyaan pag niya iyang papa, tungod kay mutabang siya sa mga masakiton. Ning lakaw gid siya ngadto sa layong lugar aron mutabang adto mga nabiktima sa COVID. Atong panahon na mo ting ito'y COVID. Piste ang gitawag ato. Kana bang kulira o piste man, kana bitang mura kag masakit, kanang taptan imong panit o mga sakit niya, patyon yung ganang sakita, labaw pasangla, kay dali man kay kang mamatay. Nya mo to iyang giadto dito, ning tabang siyag alagad ato mga masakiton, daghan sad siyag naayo, pero siya sad nataptan. Mo nang naa siya isamad sa iyang ring may paa. Di naman sad tumaayo, kay patyuno naman sad siya ato. Tong di man siya gusto maghasol-hasol sa mga tao, dito na lang siya sa kakahuyan naghuwat siyang kamatayon. Yang Ginoo sad, ambot og nganong wa sa gito siya patya dayon, gipadagdan sa siyang iro. Ang iro mo'y tighatag niya pagkaon. Naa pa ba'y labing kabus nga tao nga ang iro na mo pakaon nimo? Murag wa na tingali. Kay kanang naghigda di sidewalk, mamugaw pa mag-inas iro. Pero si San Roque, ang iro na nagpakaon niya, portig yung kabusa, pero dato biyan ni sila. Dato, dako siya ko na mag-isla mga kabalero, apil na tong iyang uyuan. Sa to pa dato, inila ni sila. Nya bugtong pagi siya anak. Siya na nga na. Siya rin manununod ato, pero iro na lang nagpakaon niya. Kamu, sugot mo, ang mo hatag niyong pamahaw, inyong iro. Ikaw na rabis pa dire. Gitangag pag yung pan, nya ihatag nga to. Kano niya ang pan gika babas iro? Nami rabis. Saban, sugot mo na dili. Na dili no.
Mao na hinungdan nga wa mahalin dahil atong kapilinha nga mga slots. Mao na. Klaro ana mo na hinungdan sad nga wa na ni mga ayo ang COVID. Nga naman gihimo naman atong Dios karon ang atong mga properties, ang atong kwarta, ang atong mga alahas, ang atong kabtangan. Mao na may atong Ginoo, mao na may gitawag natong manluluwas nato. Di naman ta mosalig sa Ginoo nga muluwas nato ang ato namang balay, ang ato namang mga millions, ang ato namang mga alahas ug atong gahom nga tawhanon. Mao na may makaluwas nato na kun wa tay kwarta para nato, wa gyud ayo ang kinabuhi. Unang hangtod karon wa nasad mo epekto ang gahom sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, inigsulong nila padong sa gubat ang Ginoo na ilang kontra. Kinsa maroy atong gigubat ang COVID. Ang COVID nakigubat ta, purti ng daghanang patay nato sa pagpakigubat aning COVID. Ang atong mga sundao nga atong mga medical people, daghan na kay nilang nangamatay, mga doctors, mga nurses. Apil na sa ning naghatag na mga amelioration kana mga ayuda. Apil sa mga pari nangamatay na, hasta mga obispo tungod aning gubata. Grabe ni nga gubat, global ni, World War III na ni. Niya, mudaog ta. Way siguro hasta ning nagwali ugma wa na ni. Kay wa na tatabangis Ginoo, kay ang ato na rong gihimong Ginoo mao na ang atong kwarta, mao na ang pleasures, comfort dinhi sa kalibutan. Wa pagita kamatngon ani. Dia diri ay gibutang ang Ginoo na luoy nila, gipadadaan silag mga maghuhukom, mga judges ba? Kay wa na gid tayo mugiya nila. So padadaan silag mga judges. Unsa may resulta? Musunod silag kadiyot. Nya mamatay maginang tao. Ikamatay na atong buutan nga maghuhukom nga magtudlo nila unsay angay buhaton, matud pa diri mo balik na pod sila sa ilang naandan. Puerte na sad nila hinuong yung tig-aha. Dubli-dublihon pa. Karon kita, katong pag-abot atong World War II, nabuutan ba yung mga tao? Daghan ba ya kayong nangahimo atong mga converted kay nagpasalamat nga nahusay? Ang botong napabaybuhi nga nakaabot ato karon. Napa? Pangutan na sila, nabuutan manimba nagmaayo niya, magtinabangay na gyud, maghinatagay kog pagkaon kay sunang katong binakwitay nila sa una. Pero sa dihang nasettle na sad, alam, igihay na sad anang yuta, kanang mga utlanan, kanang mga agianan, panguralo na, bisag wa nay agianang silingan, halapit on gyud maayo kay ako ning yuta, huwatag magubat na sad. Nakaroon tanawa, ini-quarantine mo, mabiyag yung kas imong balay. Pildi yung kas kaaway. Maswab test ka. O niya, kung ano, mapasitive. Hasta ning simbahan si Radaan eh. Dili ba gubat ni? Dili ba pabakwiton ka? Popariha. Nyapat yun pag yung ka dito sa imong bakwitan. Posible pag yung ato ka dito patyo. Biyaan ginani mo imong balay. Masiradaan kong balay, bisa kung sa kadako, basta na kay COVID, kuhaon gyud ka. Nya kamong tanan, di mo kalusot diha. Wa na mamintana na lang mo silingan, din agid mo ka gawas-gawas, padlak gyud mong tanan, prisuhon kas kaugalingon nimong balay, nya kuhaon to katong utok sa COVID, ibutang to dito sa tawagan na dito, quarantine. Adto dito ibutang. Maghilak lang intawon, hantod mamatay, inigbalik usahay, abo na. Di kakita ang mga parinti. Nganong nahitabo man ni? Wa nay gahom ang Ginoo dinis Pilipinas ug sa kalibutan nga purti naman tang daghana nato mga Katoliko. 1.7 billion na gud tang Katoliko kuno sa tibuok kalibutan. Punan pas mga Kristiyano nga dili Katoliko, mga 2 billion na gid tingali ta. Nga wa naman mo epekto nga itong pag-ampo, porti namang linuhuray. Nguban gani, wana, ang tuhod, porti ng kubala. Hasta hinong atong mga lugar nga atong adtuonon kay para mangayo taghiling sa maanang mga pilgrim centers, nangasira man.
Ang ano na, sayo na kayong tubag na as first reading. Kay wa naman ta magsunod sa Ginoo, wa na ta magsimba niya, wa na ta mag-alagad niya. Ang atong gialagaran, ang mga Diyos-Diyos sa kalibutan nga attractive kaayo. Mga balay, mga sakyanan, yuta, mga alahas, kwarta, na kining tanan, pulos gini nato biyaan, inig kaigo natos COVID. Biyaan ragid ni nato. Muna sugod karon, ibaligya na lang ng tanan, atong ipalit og slat para sa kapilinha. Iguman atong palit, mga matay dayon tang tanan. Nga tuan ang mahal nga birhen, gauna na dito, mingon siya, welcome to my kapilinha, ang eternal happiness in heaven. Ug mao na gipangandoy ni San Roque, bahala nagsakiton ko dinhi, bahala nagmamatay ko dinhi, ma-welcome lang ko didtos gingharias langit, ang tinuod nga lugar, ang tinuod nga balay. Basig inyo sa niya kung mahayan, pader ni palit ko sa kapilinha, imong slat, niya nga ano malaging namatay, malagi itong akong gipahinungdan. Huwat lang sag mamatay ka, magkita mo dito sa langit. Niya usaragi rason, impiernohonon unta to siya, na langit na lang, nga naman, nakapalit, makag-usak kaslat, doon na naman kay bahandi dito sa langit. Di ba? Naingon si Kristo, ibaligya ang tanan, ihatag ang halin nga sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi dito sa langit. Di ba? Adigin mo musabot. Sige, ala, pertinan akong pangugat diri, digin mo musabot. Ala mo diha. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, uban ni San Roque, masaligon kitang mudangop ngadto sa Ginoo sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, musabwag sa pulong sa Dios sa tanan nga nanginahanglan sa kaayo sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nasud maningkamot nga makabot ang kalinaw ug panaghiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga nangamatay makakaplag sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, puno sa pagsalig, among gituboy kanimo ang among mga panginahanglan diha sa pangama ni San Roque imong alagad.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, liman sa mong gugma, sa bupaog santusa. Kining panog, kining vino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung aman. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi, ang mahal mong alawas, ubililhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami kanimo niining mga gasa sa paghandom ni San Roque. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalinaw ug kahiusa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o Ug matar. matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gighatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi, sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalit nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako Amay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini mao akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, Amahan sa tanang kahupayan ug kalinaw, itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa pista sa imong mga santos, pista ni San Roque, alang sa himaya sa imong ngalan, ug nikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini.
Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gingharian sa langit. Nya ato raning makabot basta mosunod gid tas panigingnan ni San Roque, panigingnan sa mga santos nga biyaan gyud ang tanan, ibaligya ang tanan ug ang halin unsaon to? Ipalit og slat. Ihatag sa mga nanginahanglan, apil na ning slat na to. So muna update sa atong slot sa Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000 ni kada usa. Ang nahalin 1,222 slots na, 28,278 slots na lang ang nahibilin. Oh, pakpak. Salamat sa Ginoo. Na kapalit naman kamo din eh. Mana? Ang wapa kapalit, pamalit na mo. September 8 ra ni Kotob. Hurot na ni. Nya, paspasin yung palit aron maka humanday ta sa atong birthday gift ni Mama Mary. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Kayo'y may katulad